buntag kanatong tanan mga igsuon ko diha sa atong Ginoong Hesukristo. Mainiton nga pagtimbaya kaninyo diha sa atoang Ginoo. Naghinaot ako nga anaa kamo sa maayo nga panlawas, kapiskay diha sa inyong pagkinabuhi niining panahon diin kita nagaatubang sa usa ka pandemya. Panghinaot nako nga ang kalig-on ug ang kalinaw anaa sa inyong pagkinabuhi. Mapasalamaton kita sa Ginoo tungod niining kahigayunan nga makatuon sa gihapon sa mga pamaagi aron nga kita makalahutay sa pagkinabuhi dinhi ibabaw sa yuta uban sa ato ang pagpangalagad ngadto sa ato ang manunubos. Karon nga adlaw ato nga mahibaluan ang mga paagi kung unsaon pagpananom, no? Basics of gardening nga pagadadon sa ato ang igsuon gikan sa UCCP Naga. Kanya i-introduce usab kini siya ni Reverend Aimee Abella niining ato ang pagsimba. Mga pagpasalamat atong itunol ngadto sa City of Naga City Agriculture Office tungod sa ilahang paghatag kanato og pagtulunan niining adlaw. Nanghinaot ako mga igsuon nga sa pag-start nato sa panimalay makakaton kita og mga pamaagi diha sa ato ang inadlaw-adlaw nga pagkinabuhi sigon niining pagtulunan nga ihatag kanato karon. Pusa sa ngalan sa ato ang konferensya United Church of Christ in the Philippines Cebu Conference, kami moingon kaninyo malipayong adlaw, ang Dios magpanalangin kanatong tanan. Kalibutan iya sa Dios ug ang tanan nga naa niini. Ang kayutaan ug ang tanan nga nagpuyo niini. Nakita namo ang kahibulungang buhat sa Ginoo ug naghatag kini kanamo sa pagbati nga puno sa katingala. Ihatag ninyo sa Dios o kamo nga mga anak sa gamhanan. Ihatag ninyo sa Dios ang himaya ug ang kusog. Ihatag ninyo sa Dios ang himaya nga angay sa iyang ngalan. Simbahan ninyo siya sa katahom sa pagkabalaan. Uban sa mga pag-awit o pag-ampo, himayaon o pasidunggan ta ang Dios, ang nagbuhat sa tanan nga atong nakita o wala pa makita. Tungod sa pagkatahom sa yuta ug langit man ug sa gugma sugad sa pagkabata namo pa nagpasalamatan ka o Diyos among amahan ngud sa pagkatahom sa gabi sa adlaw sa bituon ug bulan sa bulaka kahuyan nagpasalamatan ka o Diyos among amahan tungod sa pagkatahom sa panaghigugmaay hinikanan ug anak ug kahigalaan man nagpasalamatan ka o Diyos among amahan sa langit nunggasa mo nagihatag sa tanan sa gugma mong dako may kalipay ang tanan nagpasalamatan ka o Diyos among amahan.
saan ang pagampo? Ang padayon mong pagatiman sa among mga kinabuhi, may nagpukaw kanamo nga motubag sa tawag mo, nga magkahiusa alang sa pagsimba kanimo niini nga adlaw. Gamhan ang Dios, himo ang makahuluganon kini among pagpanagtigom karon. Hupnga kami sa imong panalangin ug hugpunga kami diha sa imong gugma. Ikaw lamang ang takos sa tanang pagdaig ug pagpasalamat. Ikaw nga buhi ug hari sa tanan. Kini among pagampo sa ngalan ni Kristo Jesus, among manluluwas. Amen. Ang Diyos sa mahandaygon, anak ug ang Espiritu Santo, sukad pa sa sinugdanan, karon ug sa kanunay, way katapusan hinaut pa. Ang kaayo sa Ginoo nagapadayon taliwala sa atong mga kaluyahon ug mga kakulangon sa kinabuhi subay sa kabubuton sa Ginoo. Ingon nga gimanduan sa paghigugma sa Dios ug sa atong mga isigkataw, ato karong ipakita ang kamatinud-anon sa atong mga tinguha nga magkinabuhi, ingon nga iyang mga anak ug mga sumusunod. Magampo kita diha sa hilom alang sa paghinulsol sa atong mga kasalanan. Mga higala, ang gugma sa Dios alang kanato dili gayon matukip ni masukod. Ibalui nga ikaw pinasaylo na ug usa gawasnon na sa paghigugma ug pagpangalagad. Atong pasalamatan ang Ginoo sa iyang paghatag sa iyang butong nga anak alang sa atong kapasayloanan. Usa sa atong kalipay ug pagpasalamat kay kita mga pinasaylo na atong awiton ang awit sa kalipay. Oh, I love you with the love of the Lord. Yes, I love you with the love of the Lord. I can see in you the glory of my King. Yes, I love you with the love of the Lord. Oh, I love you with the love of the Lord. Yes, I love you with the love of the Lord. I can see in you the glory of my King. Yes, I love you with the love of the Lord. Yes, I love you with the love of the Lord. Yes, I love you with the love of the Lord. Genesis Kapitulo 1, versikulo 1 ngadto sa 2. Mutukpaw kini sa versikulo 26
ngadto sa 31. Sa pagsugod sa Dios, pagbuhat sa kalibutan ug sa tanang butang sa kalangitan, ang kalibutan hawang ug walay hitsura. Ang kadagatan itabunan sa kangitngit ug ang espiritu sa Dios naglihok ibabaw sa katubigan. Unya miingon na usab ang Dios. Buhato nato ang tao sama sa atong dagway. Sila mao'y magbuot sa mga isda, sa mga langgam, sa mga kahayupan, ug sa tanang ihalas nga mananap. Busa gibuhat sa Dios ang tawo, lalaki o babayi, sama sa iyang dagway. O gipanalanginan sila sa Dios nga nag-ingon, panganak kamong daghan, ug lukpa ang kalibutan sa inyong mga liwat, ug dumalaha ang kalibutan. Kamoy magbuot sa mga isda o sa mga langgam o sa tanang ihalas nga mananaw. Unya, miingon ang Diyos. Ihatag ko kaninyo ang tanang matang sa tanom nga may binhi ug ang tanang bunga sa kahoy aron inyong kanon. Ihatag ko usab sa tanang ihalas nga mananap ug sa kalanggaman ang mga tanom nga lunhaw aron ilang kanon. Ug nahimo kini. Nakita sa Dios nga maayo gayud ang tanan nga iyang gibuhat ug nalipay kaayo siya. Milabay na usab ang kagabhion ug miabot ang kabuntagon ug kadto mao ang ikaunom nga adlaw. Ang Dios magpanalangin kanatong tanan diha sa pagpamati sa pagbasa sa balaang kasulatan.
Mayong buntag kanatong tanan, akong ipaila-ila kaninyo karon ang ato ang resource person sa atong continuing theological education. Din kita magahisgot kabahin sa basics of gardening. Usa siya sa mga nakaila usab sa atong kauban ng mga pastor, ilabi na mga pastor nga na-assign sa UCC Pinaga. Usa siya sa kamagwang anak ni kanhi Tatay Prudencio Arco. O kasamtangan, siya nahimong head sa Naga City Agriculture's Office. Mga igsoon atong abi-abihon ang atong resource person uban sa pagpakpak diha sa atong himutangan. Siya si Mrs. Brenda Arco Granada. Welcome to the basic training in urban gardening. Adlaw kanatong tanan akong mga paghimamat alang kaninyong tanan ilabi na sa atong CM Sir Reverend Lespasi, ang Deputy CM si Reverend Pau Abilia ug ang tanan nga mga pinangga namo ug mga tinahod nga mga Reverend ubos sa Cebu Conference. May udto kaninyong tanan. Special mention sa among mga pastor nga pinangga ganiagi sa among iglesia sa City of UCC Pinaga, Reverend Sanchez, akong paghimamat alang kanimo, Bishop Bertoldo, Reverend Bangpog, Reverend Herona, Reverend Aimee, o kisa pa man itong naagi sa Naga. Ayaw ko batuan yung din ako ma-mention, pero alang ka ninyong tanan, gikan ka na mo diri sa Naga UCCP, ang among ipadangat ang mga pagpangumusta kaninyong tanan. Kung dili lang kato akong gi-mention, kung dili lakip na gid kamong tanan nga mga pinangga namo nga magbubuhat ubos sa Cebu Conference. So ani at karon ubos sa pag-invite ni Pastor Pau nga himuon nato ang usa ka mubo lang nga seminar about organic farming. So nindot kaayo ug haom kaayo ang ipahigayon nga tema ubos sa atong CPA karon nga nagauluhan og God made a garden, basics of organic gardening. So haom kaayo nining panahona ngano man naghisgot lang kini siya og garden. Ngano inclusive siya sa small and large nga pagpanguma. Kay kung mag-ingon ta garden, lakip na ni ana ang ginagmay lang nga garden. Bisan gani diha mahimo lang sa atong kilid-kilid sa atong balay, diha sa atong backyard. Kung ingon na ganitag farming, ginagpo na siya. Apan kung gardening, inclusive na siya sa gagmay. Ang tuaman sa rural, apil na ang naa sa mga urban areas, labi na sa atong lugar nga naa sa city. No? So, apil ang tanan. Kay atong nasinati, nga ubos sa ato karon nga kahimtang bisan niata sa usa ka dili maayo nga kahimtang tungod sa gidala sa COVID-19 apan tungod niini aduna sa kaayuhan nga gidala tungod kay ang matag pamilya nahiusa o gawas pa sad ni ana na nagtambayayong usaon paghimo sa ilang oras diha sa panimalay nga usa ka productive, mahimo sila nga productive o aduna sila mga buluhaton, mahimo nga bisag ginagmay nga buluhaton diha sa panimalay, sulod sa panimalay diha sa lang backyard nga makpuslan ng ilang panahon while staying at home. So karon
mag-discuss kita about basics of organic gardening. So matud pa sa eskwelahan nagiingon nga back to the basic atiman sa yuta, no. So ang atong yuta maoy important kaay nga resources, no, labi na sa mga mag-uuma, sa mga farmers nga anuman kay naata din nagkuha sa atong pagkaon tungod sa tanom nga atong giatiman, no, naa sa yuta ni tubo nagkuha og mga pagkaon naa sa yuta apan subo nga palandungon sa nga pila ka tuig sa atong paggamit sa atong yuta. Maingon ta nga ang atong yuta dili na kaayo muhatag og maayong abot. So ngano man kaha nga wala na siya muhatag og abot. So atong timan-an nga sa pagbuhat sa Dios sa atong kalibutan diin kita nagpuyo. Atong nahibaluan nga ang tanan puro sa maayo. No, apan ngano man nga niabot man kita karon sa punto nga maingon naman ta nga ang atong yuta umaw na. Ya dili na siya mohatag og maayong abot. Kang kinsa man ning binuhatan, no, kun atong subayon, maingon ta nga dako kay kalabutan ang tawo niini, no, tungod kay napabayaan. So atong timan-an nga ang usa ka duna sa yuta naa motubog usa ka tanom, ang tanom molipang motubo modako og mohatag og bunga. Sa sunod na nga higayon mao gihapon ang gibuhat sa kanang tawo, nagtanom, nidako, nagharvest, nakakaon og nalipay ang tawo. Apan nalimtan niya sa pag atiman sa yuta diin ang tanom nagakuha sa nutrients, no. So iya lang gitan-aw unsa iyang makuha tungod sa tanom nga iyang gitanom nga nagahatag kaniyang pagkaon. Nakalimot siya nga angay di ay atimanon usab ang yuta. So mao na kita maghisgot kita parte sa organic gardening. Usa nga nakapadaot ang maoning practices sa katawhan nga sige gamit og mga synthetic fertilizer. Okay ning klase sa fertilizer nga commercial nga atong mapalit. Mapalit na to dayon atong abono mo epekto dayon kay naa sa kinaaya sa tawo nga instant, no, nga para sa giingon nga instant coffee, instant noodles, no, nya pagkaon ta fast foods kay gusto ta dali kay naa dayon. So maupo na atong gi-apply nga ri sa atong yuta, no, nag-apply kita og commercial or synthetic fertilizer haron dali motubo atong tanom ug mohatag og bunga. Apan sa ngadto-ngadto di ay sa sige nato buhat gamit sa mao nga abono ang natural nga kahimtang sa tambok nga yuta na daot mo nag-ingon nga nahimo ng dead soil or patay nga soil. No nganong patay man kay di naman siya maayong muhatag og di na siya makaproduce ang tanom nga itanom ni ana nga yuta di na ka-produce og sama nga gidaghanon sa nangaging mga katuigan nga ang maong yuta wala pa gamiti og komersyal. So mao na mga kahigalaan angay nato nga atimanon ang yuta, no, kay ngano man ang paggamit sa synthetic samara or makumpira gid nato nga naghatag na tag pagkaon sa tanom apan atong nakalimtan ang yuta. So dapat atong atimanon ang yuta haron ang maong yuta ma-healthy siya seray muhatag og igong pagkaon sa atong mga tanom. Yanang paagiha og nindot ang atong yuta sustainable or mapadayunon ang atong pagpanguma ug pagpanalong, no. Diferensya man ang paghatag og pagkaon sa tanom o ang hatag og pag-atiman sa yuta. Mas importante nga atong atimanon ang yuta.
atong timan-an nga kung ang yuta madaot, it takes years pag pahiuli sa iyang katambok. No, apan dili pa awahi ang tanan. Dili pa awahi, so mao na nga mo balik ta ngadto sa pinaka basic yun unsa ang angay dapat ang mahimo usab kitang maayo nga tinugyanan sa mga resources nga gihatag sa Dios kanato kita, mga tinugyanan lamang. Mo na mga kaigsuonan, nindot kayo ang atong topic karon sa panahon sa atong CTE nga I hope nga naatay makuha dayon. Kining mao nga atong mga lecture daghan tang mabasa niini apan naara na nato unsaon nato pagsipong niini o kanang labi na ato i-practice mas maayo pa, mas mulambo ang atong matun-an dinhi kung atong i-put into practice unsa atong madunggan. Asa ang dapit diin naay enough gyud nga sunlight. Yang tanong para maka maayo iyang tubo kinahanglan makadawat siya mga at least 6 hours sa sunlight, no, maigo siya sa ayag sa adlaw 6 to 7. No, kung nasuta na nimo ang dapit nga imong pagbutangan sa imong garden diin na ay igo nga kanang init sa adlaw, that's the time nga mag-prepare ta sa atong materials. Unsa may atong materials nga gikinahanglan kung diha na sa atong labi na sa naara sa urban areas, pwede lang atong mga biya nga lata ba sa gatas or galon sa water nga di na magamit or mga sa biya sa coke, no, pwede na siya magamit nato, no, depende ra sa diskarte, no, nga masudlanan na siya og yuta nga igo nga ang baba, no, kay ikat man na nato. Example, ang bato ni ana ato na siyang ikat into half, so igo na siyang matamnan, no, or ganahan mo gasto palit mo og kaang, no, pero dili necessary nga mamalita. So usapon nga atong mahimo pag recycle sa unsang naa na nato nga nagtuot nga wala na kagamitan, no, ato na napangitao sa atong kilid-kilid. Labi pa itong naay mga batang gagmay na aganay lata sa gatas. Dayon, sige ta gamit og kanang mineral, mga buak magilang, mga galon sa sudanan sa tubig, ayaw ilabay. Balde nga buak, kaang nga buak, magamit pa na siya. So, waanay atong matamnan. Magamit nga tamnan. Dayon, ikaduha, kinahanglan naatay seeds, no, vegetable seeds. Then isa pa kinahanglan naatay para sa abono, no, harong nga atong tanom tambok sa ato sa area nga dako-dako, no, ato ba sa mga rural areas kinahanglan ang pH sa atong yuta atong sutaon, no, kay dili ba kaayo siya pait or kanang aslom, no, so ang pH range niini di na atong tanom mabuhi ra ari mag range from 5.5 to 7 at pH ang kaslomon ug ang kapaiton sa atong yuta. Pag determine niini, so kinahanglan ta magkuha tag sample sa atong yuta, dayon atong i-paanalisar. Dadun nato ngadto sa Bureau of Soils at makita loyo sa Capitol, no? Pero usahay ang uban nga farmer hasula na. Ang usa nga pag suta lang ato lang panid-an kung unsa may usual nga nabuhi dihang dapita. So kung kanang tanuman nabuhi,
o sumaayo na siya itanom. Apan ang inantigo pagbuha gyud sa soil pH aron pud mahatag nato sa atong yuta unsa gyud ang maayo nga pag-atiman. So later ato na ipakita unsaon pagkuha sa soil sample, no? So this time, so mana nakapili na ta sa atong site na tamnan, naa na tay materialis sa masakaang sa angay natong iabuno. So adto na ta magpa turok sa seedlings, no? Pero katong naa sa city nga duol sa Cebu City, pero tagsaon na gud hinuon ni mahitabo, pero ambot og mahitabo pa baka ni ang atong Capitol opisina sa Provincial Agriculture Office every August during silang founding anniversary ug sa December sa ilang Pasko sa Kapitolyo, ang opisina sa City Agriculture Office mag-display na sila og seedlings, no? Na seedlings nga ipanghatag. So mas maayo ang duol lang sa city atangan ninyo ng mga panahon na aron makapangayo mo. At the same time, mamalit sad mo. Gadto kay naa may display nga products coming from different municipalities, no? Ang showcase na sila ngadto sa ilang mga product. So double purpose, mamalit mo sa mga product, patronize sa atong mga product, plus makapangayo mo og seedlings. Apan dili masaligan kay tagsaon ra. Anya karon ra ba kay naapatay pandemic, wala pa siguro kanus mo balik ang maong nga activity. So diha sa atong panimalay, alang sa wala pa kasuway, so mosuway ta og raise sa atong kaugalingon nga seedlings. So karon kung ipakita uban sa akong mga kaubanan sa City Agriculture Office sa City of Naga, among ipakita unsaon pagmix o pagbuhat sa likong o tamnanan sa atong seed. Kita karon pagmix sa atong soil medium para sa atong apating medium para atong patubuan sa atong seed. So ni atangiri kiring black kaayo mao na atong vermicast, no? Then kiring usa na atay paanasing ikapasing tipasi. So nindot unta na siya amo nang carbonize pero wala man mi maka-carbonize ni ana. Ako ra unya lito ipakita unsaon pagbuhat sa carbonized rice hull. So kana lang siya kanang partially decomposed na siya, kana lang mong gigamit. Then kiri is garden soil. No, so kahibaw na ta unsa ka mahinungdanon sa good soil. Hatag siya og maayong nutrients o pagkaon alang sa tanom tong erase no dito sa atong garden. So ato na siyang isagol. Sa inyong lugar kung naidaghan nga mga biya sa hayop sama sa kanding, baka, chicken dang, o pidira kan mausa nga sagol sa atong soil medium. So ang ratio ana niya gikuan na mo 1:1. Kung ibutang ta usa ka baldi ang vermi, maupod ang carbonized rice hull ug ang garden soil. So mao na ato siyang i-mix og maayo. So ni aday koy mga kanang kaubanan nako sa opisina, no, maay ni assist nako kay ni amang kita karon na himutang sa City Plant Nursery diri sa ecology sa City of Naga, Cebu. So the only rose si Igli. So ako ni siya kanang alalay gyud. O ni kana akong kanang kasaligan. No, mao po ni siya
handle sa organic farming diri sa City of Naga. So kiring usa nga garid og t-shirt si Ruben. Then kiring usa nga nagmas lagi pero ang suwang maoy. Ang suwang maoy. Gisapunga sa mas. Mao ni si Proseso. So mao ni among kasaligan gid diri sa plant nursery. Oh, so i-mix nato og maayo. Pero mas nindot ni siya nga ato pa unta ning gi-sterilize. No? Haron nga ang dili maayo nga microorganism nga naa dinha mamatay gyud. No, usa nga paagi pag sterilize niini kanang pwede na bubuan og tubig, ini tubig, no? Oh. Ibubo lang ang ini tubig dinha. Oh, another way pod ato siyang sangagon. Magkuha ra ta og sin. Then ato ibutang sa sin okay-okayon haron mainit. No, dili na lang ta kamusta basta mag-imagine na lang ta nga ato siya gibutang sa sin, flat nga sin kayo sa ilaw. So ato siyang okay-okayon haron mainit mamatay itong microorganism. Pero kung usahay dili na may mag-sterilize, okay ra man sad. Siniguro ay lang gitong sterilize. Arita unsaon pag buhat sa likong. So ang uban lukong, ang uban likong. Ang uban magamit pa man gud sa una og tukog. Sununid pagbuhat og paggamit og tukog. Una, usaon paglukot. Oh, lukoton na siya, lukoton. Lukot, ana. Lukot. Kana siya. Dayon. Pag maglukot, Dayon ang pinakatumoy, pick-on. Pick-on. Haron malak sa ilawom. Pick-on nga to sa ilawom. Ana. So dili na siya kabuhi. I-press gamay. I-press gamay. Dinha i-press para makuan gid siya. Dayon una butangan og yuta. Ang mixture na to. So ikuan lang gamay sa ilaw, medyo kanang iduot-dot gamay. Dayon ang sa ibabaw ang second half sa suwel ayaw na kaayo i-compact, no? O dili na kay i-compact. Ang dapit lang sa lubot para dili pod mga sani lagay dito. manggawas, no? Muaslay ra pod ang kining yuta. Ang pagsud sa suwel, so i-compress na to dapit nga rin sa lubot kay para pag ana na to dili siya mahabwa nya pagka half pod nga rin pataas ayon na kay compress para ang seeds nga atong ibutang ang iyang gamot dili maglisod pag penetrate, no? Dili i-compress siya tibuok nga sod ni ini, no? Kundi ang arira dapit sa lubot. So niya na kita karon pag tanom sa atong liso. Dili lang gid kaayo lawmon pagbutang, no? Tingali mga naras ibabaw or sama ni ana o ibabaw then tabunan gamay og soil, no? Kay og sobra ra pud kaayo nga lawom dugay pud kaayo siya kagawas, no? Maglisod taon sad ang tanom. So kanang igo ra nga matabunan half the size sa liso. So dili gid kaayo lawom. Dili sad kaayo mabaw kay inig-water nimo mo gawas ang liso, no? Mo gawas ang liso. After 2 to 3 weeks mao na ni hitsura sa atong tanom nga giluyong.
No, sili ni siya. Sili. 3 weeks old. 3 weeks old. Then, atong huwaton nga, hapit na ni siya, mga next week, mga 21 to 28 days, pwede na ni siya ibalhin nato sa tamnanan. Pero kung inyong yung klarohon, medyo ni siya nalaos gamay. No, nalaos gamay. Kay, mao na careful ta sa atong seedlings, nga dili kayo siya too much exposed sa sunlight, no, kanang dili nga tibok adlaw to under siya sa direct heat sa sunlight, kay mao man ni siya resulta ini, no, malaw siya, no. Mao na giingon nga hardening, kun ing-ani na naa sa likong kay nang painitan mga 3 hours dayon hipuson palandungan. Pagkaugma na sad sa next na po day, mao gihapon i-expose sa sunlight. Pag init ta kaayo, hipuso na sad. Basta not the whole day expose sa kanang init sa adlaw, kay malawas man siya. No, ma-stress sad siya. Mura sad siya giagid og kanang problema sa kinabuhi. Ma-stress ang tanom. Oh, niagi og pandemic. No, nya kanang og dili ba gusto mo na ay net ang inyong kanang butanganan sa inyong seedlings, o sama ini inyong makita, no, pero tungod kay bisan under siya gani sa net, tungod kay init man kaayo, malawas gid siya. No, so pangitaan og paagi pwede na ninyo sapawan na ninyo ang net din ha, butangan ba og pataas-taasan kamay or butangan og lukay, no? Basta nga pagatan-awon ang tanom, handle with care, no? Kay ato ra pong pasagdahan ang tanom, mao na nga sa gusto lang lilion, mangluod baya pud sa ning tanom, kay kinahanglan pud na siya kanang tender love and care, no? So, mga next week, basta naa na siya yung mga 3 to 4 leaves, pwede na siya ma-transfer ngadto sa kaang ba or unsa nga kanang mga gamit nato nga tamnanan, no, sama ini niya ini daghan naman ni siya leaves, pwede na ni siya gani, no, kay kini yung first 2 leaves din ha, dili pa na siya true leaves, no, kay makabantay mo unya na ay kanang kini niyang primero niyang dahon nagmao pa na siya nagkupot atong liso, no, so di pa na siya true leaves, pero kiningan true leaves na siya, nag-indicate na siya nga pwede na siya i-transfer. So mao na ni ron ang gikan sa seedlings, no, prepare ta sa soil medium, tisok ta sa liso, then nagpaturok ta, nagpadako, mao na ni ron ang naa na sa actual na gyud nga garden. Awa, daghan na kay bunga atong sili. Nga sili, labuyo, hang kaini. Kini sili espada para sa inununan, lami kaayo. Ni apod kitay laing mixture sa atong soil medium. Kini depende lang gyud unsay available sa inyo. So ngari sa amo, sa Naga, doon naman tay daghan, doon na tay humayan di ay sa bukid, so pwede rami makakuha, makapangayo o kaning tipasi sa humay. Kana ni anang itom, itudlo ragli o kana na itom na siya, kay ato na siyang sangag o giluto, gisangag, murag atong gihimo bang charcoal. Oh, yeah. Daghang paagi pagsangag ni ana o pagbuhat ni ana, pagproduce or carbonized rice hull. So dihang atong paagi, ato lang gina siyang gisangag, pinaagi sa gibutang siya sa sin, no? Murag giluto. So mag-anam-anam ra man na siya og ka itom. So mao ning usapod ka paagi nga soil medium nato, ang usag 1 part carbonized rice hull kana siya nga gihakop ni igli, then 1 part nga garden soil,
O di ba kanang just ordinary soil nga makita nato sa inyong tukaran. Labi na kanang naay dapit nga tambukon. O kanang kana bang naay gihigtan og hayop ba? No, baka, kabaw, kanding. O nya, 1 part po nga vermi. No, 1 part vermi. So, gahapon lain to atong medium na lain po ni siya. So, manag-ingon lagi nga there are many ways in killing a chicken. So, depende sa available nato. So, ato na siyang napud isagol. Dayon this time magamit ta, akong gipakita ninyo nga magamit ta og seedling tray. Kato gahapon likong man to, pero karon medyo class ni ron kay gamit tag seedling tray. Kini siya mapalit ni siya. Nahuman na siya og mix, so mao na siya no nindot na kaayo murag ang brown nasagol sa itom. Oh, then mao na siya. Ato na siyang ibutang sa seedling tray. Oh, ito. Kapawan. Ready na siya. Ato na sang butangan og seeds. Karon ang atong isunod pagama ang usa ka abono, no, compost fertilizer nga ato gitawag nga fortified compost fertilizer. Sama ra gud sa mga gata sa bata. Dili ba na gitawag nga fortified with iron. So kita magbuhat pud tag abono karon para iputing, no? Iputing sa atong mga tanom or ibasal application nya usa ka abono nga fortified na siya, nga gidugangan na siya og mga sangkap, ibutang tanga og pagkaon pa lamian na siya para sa tanom. So alang sa mga materialis niini naata kining giukay ni Igli mao ni ang vermi, no? Vermi cast diin produkto siya sa mga waste product gikan sa atong merkado. Dayon gibutangan nato og gisagulan og yuta, gisagulan na sad og kanang murag compost sa mga different kinds of waste product from the market. Dayon gilawg gipa stay usa siya sa kanang box for 21 days una gibutangan sa vermi. So kay medyo murag laos-laos na ang mga kanang waste. Dayon mauto siya kanon sa vermi. Naman na siya karon ang produkto na. So ato lang estimate ginagmay lang ni atong gibuhat duha na siya kapala or intalang 1 part. So another part kada siya chicken dung. Pero produkto na sa kompostila, no? Gikuha, gipalit na. Oh. Gikuana na siya, gidugmok na, no? Gidugmok na, dilugmok na siya. So instead sa chicken dung, pwede sama ninyo na sa inyo goat manure, carabao or cattle manure, pwede may atong gamiton depende sa available sa inyong area, no? Kay kana siya mga organic waste manure, complete na siya nga abono, only lang gamay ra kaayo ang naa niini. Mao ni siya ato ning gitawag nato nga fortified compost fertilizer kini atong gibuhat. So another nga sangkap kiring pure lang nga soil lang gid nato, no? Kay ang atong soil na din nagpuyo ang mga millions of microorganism, no? Naana sila mga decomposers, naana siya natural nabuhi, nanginabuhi diha sa atong yuta. Then another nga sangkap mao ni ang carbonized rice hull, no? Atong gipaig, no? Nya
ang ato ni siya gisagol kay mo neutralize po ni siya sa atong yuta. Kung atong yuta medyo piliton, o siya maoy maka paanindot nga dili mabantok atong yuta. O, so mao ni mga sangkap. Kung sa inyong lugar naamoy unsa ni kanang sawmill, na ay mga ginabas nga pino nga sobra nga ilabay na lang gani na, pwede mahimo natong sangkap dinhi. No, pwede nato mahimong materials para himuon natong fortified compost fertilizer. So ang una, ang sunod natong pagabuhaton, ato silang isagol. No, so ato na nang isagol og maayo. So ila ning gikinamot kay gamay ra man gud, pero og dinaghan ni pala nagigamiton. Oh, unsang mga madali. No, pero pwede naghapon gud palaho na siya. Palasing. Pero ina lang kinamot kay kanang So, ang kamot pala. oh, Original pala. oh, so gikinamot lang kay mura naman ning dara man ning duwa-duwa ni igli. Di bitaw kanang mao na nagipala haron madali ang trabaho. No. So kun anaon palahon gid siya, ibutang sa usa ka lugar, dayon balihon na sad og pala. So sa ato lagi na ako ng inyong farm, dili household, tagdinag ko na. So naa na mo'y 40 bags. No, 10 bags sa soil, 10 bags sa carbonized rice hull, 10 bags sa chicken dung ug sa vermi. So ang ato lang haron madali, 10 lang ni. So mao gihapon 1:1 ang mixture kay tag parehas sila, tag duha ka pala. So 1:1 gihapon. No. Usa gidaghanon sa vermi, mausad sa chicken dung, sa soil, so og sa carbonized rice hull. Okay na. Sige gli. Naatay. Pa. So ang atong idugang ininiya mao ning atong mga liquid fertilizer. So kana siya IMO kon indigenous microorganism. So mao lang produkto nga among gibuhat ug among ipakita unsaon pagbuhat ana. Indigenous microorganism. So ang usa fish amino acid. So ugma ato ipakita unsaon na sila pagbuhat. Sayon ra kaayo ang materials gikan na gid sa mga waste na nga nagtuot ta, wala na sila kagamitan pero naa di ay. So kada sila kung pilay gidaghanon sa atong soil or kining mixture, 1/10 ra ini niya. Kung 10 kilos ni siya, 10 milligram, no? Kung nya granting na siya nga 10 kilos, more or less 10 kilos. So tag 10 milligram sa IMO, 10 milligram pod sa fish amino acid. Ano siya ang mixture, no? Ang tubig nga na ay IMO o FAA, kun fish amino acid. So sa ato nang mixture, ato siyang ihinay-hinay og buo niya while mixing the mixture. Dili na to ipinta kay kun atong ipinta masubraan unya ang kabasa or ang kaumog. Kabasa kay kinahanglan siya umog-umog na siya nga dili pud sad siya sobra. Ato ra na siya testingan karon taod-taod. Atong testingan karon og naa na ba siya sa insakto nga kaumugon or kabasaon, no? Atong testingan ni igli og kanang kuan gli kuan sa kamot ana kumuta lang li, kumuta na lang. Kumuta. Ana gi ana i-balls, i-form into balls sa imong kamot ana. Kung dili na gani na siya bungkag. Okay na. Ma-form na siya into ball, dili na siya
Bungkag, mao ba? Dili na mabungkag, no? Dili. Oh, so insakto na na siya. Pahamis na lang daw Oh, siya. insakto na na siya Mag sa ato na kaumugon. Oh, dili na mabungkag. Dili na. Oh. So, Wala na, insakto na na siya. Oh. Dayon ato na na siya tabunan. Oh, tabunan siya. Tabunan Og plastic or canvas or unsa man sako. Sige, o kayo na sad. O bugnaw na siya, klaro na gid nga bugna na gid siya. No? After 15 days, una pa na nato siya hipuson, isod og sako, ready na na siya nga mahimo natong iabono sa atong mga tanom. Oh, naman na siya gitawag nga fortified compost fertilizer. Karon atong isunod ang pagbuhat og indigenous microorganism. So unsa man ni siya gitawag nga indigenous microorganism? Oh, kini siya usa ni siya ato na siya nakatunan sa gikan usa ka Korean technology. Diin ang kini nga nga paagi mao ang pagkolekta sa microorganism nga naara sa atong palibot, no? Atong timan-an nga ang yuta nahimong fertile o tambok tungod naay gatabang nga microorganism na nagpuyo sa yuta nga maoy mo convert sa mga nutrient o mga bitamina nga naa sa yuta aron kini mahimong magamit sa tanom. So ang nahitabo manggod sa sige na natong gamit og sa mga synthetic fertilizer, ang unang nga naapektuhan mao ang mga microorganism ug mga gagmay nga mga kagaw pero beneficial nga mga kagaw nga natural ra unta na nagpuyo sa yuta. Kini sila nangamatay sa sige nato gamit og synthetic o commercial fertilizer. So atong galmon ang yuta aron maulian ang iyang katambok o magpabilin ang usa ka healthy soil. So ang pagbuhat sa indigenous microorganism magamit kita og kanon or cooked rice, linungag, no, mo na siya, linungag, dayon atong gipabugnaw. Pag human og bugnaw, ato siyang isulod, daghang materyales na pwedeng magamit, sugong, pero wala mi ikapakita ang sugong karon kay wala mi kaandam kay na kuana di among sugong nga rin nalata na. Pwede kun, no, kun kanang asa na kanang baligya kanang kasagaran atong gamiton og mag inununan tag isda kun or kulon. So pwede rasad among gamiton karon among ipakita balde na lang. Balde. Dili kuha ang balde. So ato siyang isulod sa balde. No, isulod. Isulod gli pero ato pa kini siyang ibutang sa mabugnaw nga dapit dool na idaghang kakahuyan, no? Diin na idaghang tanom nga nitubo. Ngano man haron ang mga microorganism nga naara sa atong palibot sama ra nga ato siyang gikolekta. No, gikolekta nato ang mga microorganism pinaagi ni ini nga paagi. So kini siya ato misud sa balde. Ato pa ni siyang tabunan og Manila pepper, dayon higtan. Una nato ilubong sa yuta mga 6 inches lang, no, or bisan tingali murag magkaot ta gamay mga 4 inches lang sa yuta haron malubong gamay ang balde, no. Ya ato ibutang kining dapita mao ni atong city plant nursery nga inas ka kahoyan pwede na haron pag
ang mga microorganism maninguha ra masana sila o kanang kuan kay dili man ni siya hugot nga pag kanang manikay-sikay ra man po ng mga microorganism. So atong timan-an labing maayo butangan nato og date unsa ron nga date asa atong or timan-i nga after 3 days unsa maron may pulis Huwebes na 3 days siya ngadto sa ilawom sa kakahuyan dayon Domingo ato na siyang harbison. So dili na lang namo imustra usaon paglubong basta nga ilubog siya gamay tingali mga nganhi malubong siya sa yuta nganhi kutob malubong siya. So pagpahinundom lang ka nato butangan nato siya og date prepared 7/16 or July 16 na date of harvest adto na sa pagka July 19. Okay, 3 days ni siya magpabilin ngadto nga gilubong gamay sa yuta. Granting nga nahuman na ang tulo ka adlaw nga ato siyang gilubong sa yuta atong tan-awon ukban tan-awon kung naanabay mga agup-up nga nasod basta naanabay na agup-upan na ba siya. Dayon ang pagdetermine nga maayo ba siya nga agup-up o microorganism nga atong na kolekta gikan sa yuta kung kining kanon ang agup-up nga naa niya puti ngadto sa orange, no, puti or orange kung naka-experience ta sa atong mga bahaw, no, sa ato, di ba, usay makita natong ay giagup-up man nya usually orange, no, kasagaran ako makita pero naasay color nga black. So kung katong black gani dili to siya beneficial, no, dili to siya maayo. Pero kung successful atong gihimo nga ang color nga sagop of whitish or orange, so ato na lang i-imagine nga kanang orange or white siya nga niya. Ato ta sa next step. Og ato siyang okayon og maayo. Okayon og maayo. Pagkahuman, ginoto nato ang kuan molasses tingali sayang. So tingali mangutana mo asa man ta makapalit ining molasses. So og ari ta dapit sa syudad naa sa ong king kanang ong king naa dapit sa carbon. Na maligya po na sila commercial fertilizer na po na sila yung molasses. Kung dapit na sa tabuk no naa sa ilang marpipi, no, na maligya na sila molasses. Ako man lang maayo pagkasagol ato na po. Ang sunod na tong buhaton mao ang fish amino acid, no, unsa may kahimana ni ini ato rag yung ning pangayoon ngadto mga biya sa merkado sa isdaan, no, hasang o tinaiba sa isda, no, wala ginibayad mangayo ra ta og still magamit ta og molasses. So ato gihapon timbangon ang hasang or tinai, no, tagtaro nato dayon timbangon kung pila ang timbang sa hasang o tinai sa isda mausad ang timbang sa molasses. So 1:1. Ang pagbuhat ni ini ato ra silang imig og maayo i-mix. Sige, ihuwad na nako. Ihuwad. So ana lang idugang o i-add lang siya sa container nga gibutangan sa isda. Pagkahuman o kayon
aron masagol ug maayo. Maghinay kay para dili Tunok. tunok, no? Na ano yung mga bukog-bukog minha or unsa nga hait. Pagkahuman og sagol, maong hapon sama sa IMO, ato na pud siyang tutubon. Mao din ang term, tutubon. Kun tabunan nato og limpyo or Manila paper og tigta na sad. So Manila paper nga limpyo, walay mga suwat o may angis sa ink. Og sama naasan dayon sama sa IMO ato gihapon ni siyang ibutang sa mabugnaw, dili init ha, mabugnaw nga dapit nga dili sad mainitan o maigo sa silaw sa adlaw. Atong huwaton ang suwata din nato siya. Suwata nato karon is 16 July 16 ya mag-ihap ta from July 16 plus 15 days ato ni siya harbison. Batangin i-shot na to. July 16 plus 15 31. Naay July 31 ba? Kurang naam siguro. 30 ra ba? 30, August 1 na lang. Sige, August 1. Tinutak kahibaw. Muragwala man siguro kay 30. Tagsara man ng 31. Sige. Sige, balik. Ikaw na lang balik tulog ka adlaw. Basta 14 ka adlaw. Lain na tong buhaton nga organic fertilizer, ang fermented fruit juice. So ang kahimana niini saging hinog or ini nga prutas nga tamis nga prutas no. Sa may mga tamis, langka or usa inyong hunahuna para ninyo nga tamis. Basta kay tamis. Mao ni siya. Dili necessary nga magpalit tag nindot nga hitsura. Pwede na katong mga red-cheek na nga mga prutas. May atong himuon, ya atong pinupinuhon. Sama ni ini or mas pino pa ni ini, okay ra. So another gihapon nga sagol, star gini always ang molasses. Ang pagbuhat ni ini, mao na gihapon atong isagol. Atong isagol ang molasses ngadto sa saging. Pwede na stop. Ang atong fermented fruit juice kay tamis naman siya nga saging, dili kinahanglan nga 1:1 ang tamis nga prutas ug ang molasses. Kay tamis naman pwede ra half. Kung ang prutas nga tinadtad 1 kilo, so ang atong isagol sa molasses is only 1/2 kilo. Kay tamis naman siya. Procedure sa nauna na itong gibuhat sa fertilizer o mga ginamos nga mga fertilizer no fermented or ginamos. The same gihapon procedure mao nga ato gihapon siyang tabunan sa limpyo nga panapton o Manila paper. Dayon ato na pud siyang tutubon for 7 days. Oh, 14 days ang for 1 week mas dali siya 1 week. So ang fish amino acid is 2 weeks. 14 days ang fish amino niya. Ang tuni fruit juice of plant juice 7 days ra. 1 week ni siya nga ato na siya ibutang sa bugnaw nga dapit. Bugnaw o ngit-ngit nga dapit ha para dili siya basta importante dili siya maigo sa silaw sa adlaw. So ang next nato nga buhaton nga organic foliar fertilizer ang kining gitawag nga fermented plant juice. Atong gamiton karon saha sa saging.
Og another nga material is molasses. Nganong saha man sa saging. Kung atong obserbahan ang saging, kung magtuba ta, tubuno nato, dili ba pagkasunod adlaw, nitubo na pod, naay nitubo sa tunga. No, dali ka siyang mutubo ang saging. Ang substitute po ng saging pwede kangkong, no? Agbati, pwede. Dabong. So mga nasa tong palibot nga inyong makita nga kusog motubo, no? Kay nagpasabot nga naay growth hormone, no? Nga kanang hormone nga kusog magpatubo sa tanom. Mao na nga ato siyang gamiton. Ang pagkuha o pag-harvest sa saging kinahanglan sayo sa buntag. Kanang saging ba nga punuan sa saging ang tuba dili ang pagputol or pagkuha kan tuba saging ang hinog man to. So ang atong gamiton karon ang punuan man gyud. Ang pagputol sayo sa buntag nganong sayo man kay wala pa init nga mugawas. Kay para ang energy nga naa sa saging naa pa niya wala pa magamit. Kay wala pa magamit ang energy no naa pa na-capture pa sa punuan. Tumapot yung atong gi-capture nung energy nga naa sa saging. So mana ato siyang gi pinupinuhon nato no sama ni ana. Kung gusto pa mo nga mas pino pa ana, pwede ra pod. No. So mao na ni. Karon ato siyang sagulan na pod sa molasses. So kini atong gigamit kay nahutdan mi og kanang by the way de atong gamiton nga container kanang black ha, kanang colored no kay para kanang dili gid kaayo mo kuan niya ang sunlight no kun ang inyong butangan naa maigo sa sunlight dili kaayo siya kanang maigo dark colored man maigo man gud sa sunlight pero dili kay ka-absorb. Namo na atong gisagol na pud ang molasses. So pwede ra pud gihapon ni siya atong materials nga sa saging nga tinagod-tagod kun 1 kilo, 1/2 kilo lang sa molasses. So kini dili ni angay kay white man ni. So ang gamito ninyo ang katong black nga balde. So the same process nga sagolon. The same process nga sagolon gihapon og maayo, no? I-mix sila og maayo. The same process sa atong gihimo sa lain nga fermented. Sama sa IMO, fermented fruit juice, na fish amino acid, the same gihapon niini ang fermented plant juice nga ato gyapon siya tutubon atong kabiran sa Manila pepper ug higtan. Then mao gihapon ato gihapon siyang ibutang sa dapit nga mabugnaw o dili mainitan for 1 week. So pag-start sa atong home garden, pwede ra ta continuous lang ta na using sa atong mga akong giingon nga mga buak nga mga baldi, langgana, mga containers na na magamit, mga empty bottles or anything nga masudlan og yuta. So mga itong itawag nga containerized. So mag-start lang utag mga 20 to 40 ka containers using leafy vegetables like kangkong, pichay, sa panagi litos o agbati, no? Dayon kay dili kay na sila delikado pag atiman. So importante lang ang atong tanom mabutang sa part sa atong balay nga naay sunlight at least 6 hours every day. No? So for a starter lang na siya.
Then, later on, mag-enjoy na mo og mga fruit, vegetables like tomato, eggplant, pepper, no, ana, kanang kinanay lang. Dayon, kanang practice makes perfect. So, using na akong tudlo nga foliar fertilizer o katong fortified compost fertilizer. So, all organic. No? Then, ma-amaze ra mo sa resulta kung inyo nagyong makita. Dayon, naanap tayo healthy foods. No? Dayon, ato pang nabuhat ang atong pagkamaayong nga tinugyanan. Kay nag-asimanta sa atong lawas at the same time, nag-asimanta sa environment. Kay wala kita mag-cause of pollution. No? Kaya katong mga synthetic, cause siya pollution sa atong air o sa atong water. No? So, for healthy body, healthy living, go organic. Ha? Okay. Start na? Start nagli? Kani? Okay. So, pahinumdum di ay alang sa tanan kato atong gihimo nga mga fermented juices no a while ago after sa specified time nga na ay 7 weeks no kasagada to sila 7 weeks after i-harvest. Ang 14 days ra ang katurang fish amino acid. So, sa pag-harvest di ay aya sa mo pagtanaw ini. Sa pag-harvest di ay atong isod to siya sa sudlanan, atong gamitan butangan, nagmustra na lang ko ha. Butangan nato og meat bag, ato ihuwad ngadto ang atong katong gitimpla, meat bag para sayon pag-squeeze, no? Ang juice ra ang atong after ato. No, after siya na squeeze, so juice na lang mahabilin sa container. After ato lang i-transfer niini. So, mao na kiniro ng atong finished product. Kini sa IMO or indigenous microorganism, kini siya sa fish amino acid, o kini siya sa fermented plant juice. In short, unsa may katuyuan sa IMO? Kini silang tanan, puro liquid fertilizer. O kanang foliar fertilizer. Meaning foliar, ato na siyang gamiton para spray sa dahon. At the same time, ato siyang ibubo sa yuta. So, duhay kagamitan. Foliar sa dahon, kung ari sa yuta. Kung sa dahon, siguroon nga atong spray, daghan ang under sa dahon, kay naa din ha ang daghan nga pore sa dahon. Gitawag nga stomata, ang breathing organ sa tanom. So, maangkat yung stomata, naadaghan sa ilam sa dahon, so daghan ang ma-absorb niya nga vitamins. No? So, unsa may kagamitan, kini silang tanan, ang mixture ini is 1 to 2 tablespoon per liter of water. So, ato ra siyang i-mix sa tubig. Usa nga to sa duha ka kutsara. Kanus aman pag gamit early in the morning or late in the afternoon. Sayo sa buntag nga naman para kanang bugnaw pa ang panahon dayon absorb siya sa tanom. No dili masayang. Kung ari na to spray nga init-init na, masunod na pud siya pagka-evaporate, so sayang. So mao lang sayo sa buntag. Nato siya gamiton. So weekly ang paggamit nila. No, weekly. Pag-spray ka ini, o pwede ra i-sagol. No? Kung dili mo, tagsa-tagsa, karong adlaw ba kini, sunod 2 days after kini, another 2 days kini. Basta, kada usa ka semana, makagamit ta ini nila. Pero reminders lang, sa bago pa ta, nag-harvest di ay no, katong atong gisa, atong harvest, nag-isoda to ini, dili na to siya, hugton pag sira, no? Kanang half close lang siya. Dili as in hugot yun, no? Ana, mausad kay ngano. Og hugton gali nato, ayan, nisiyok siya.
Kay kuha man gud siya live ni siya no, live no. Kanang naay gas no, naay gas sa ilaw. Kung mahugod siyang maayo, og sira mo burot ni siya. Pag sira ninyo, ana mo explode ni siya. No, mo explode mo buto. So among farmer una na mo tudlo ini ni complain kay ma'am, naunsa man ko ma'am ni buto man ma'am nagkamuritsing ang among isami. Asa siya nagkamuritsing kay ni buto man siya. So mao to hinidan kay ni close ninyo half close dili kayo sira. O dili ba every day for within 2 weeks close open lang. No? Open, close. Na sunod na pud adlaw open, close para lang muhungaw ang gas for 2 weeks. After 2 weeks, i-half open na lang siya, so okay na siya. No? Okay na, so live. Kay live bang mo siya, labi ng IMO, no, live na siya nga organism. Dayon, ang IMO para unsaman ang gamit niya. So, dahil dito sa microorganism, so naidaghan nga mga beneficial organism pahituli sa gitabukon sa atong yuta. Makapahumok sa yuta, din makapalikon ko siya sa maka-add og nutrients sa yuta at mausad nga maoy ma-absorb food sa atong tanom, katambok. Ang kining fish amino acid source ni siya sa nitrogen. So, usama yung naa sa nitrogen. Kanang patambok gihapon sa tanom o pag-birthday. Ang fermented plant juice, atong gigamit, diba? Nakatimaan mo katong tinagtad na bali. So, isa may kinaiyan sa bali sa saging. Dili ba kusog matubo? May naa sa growth hormone. Sa ato sa tanom, kusog sa matubo na healthy atong tanom. No? So, duha kagamitan nila. Pwede i-foliar, pwede adto sa spray sa yuta. So, organic tanan. Wala tayo chemicals, puro na siya natural. So, karon harong secure ang inyong kinesiya, pilid na amoy mga biya nga baldi, iusa na siya pagsud. So, para dili mga yabo na secure siya nga naa siya sa baldi. Timan pagbutang ungan. Anyway, og madugay na, pagka-familiar na mo sa ilang kanang smell, iba na mo asa ini ang plant juice, asa ang amino acid, kay kini sa isang hasag, isog mo siya, pagbahaw, og asa ini ang IMO. Sige. Paano? Cut na. Okay. Sige. So, ako lagi paspasan kay medyo apikite sa oras, kay basin tingali, ma-off-air na ko. No signing off. Nanya mingon ako, now signing off. Kanang, don't you worry, kay naatay pamphlets, ipanghatag, pero dili maapod ang tanan. So, kinsa lang itong interesado, magbilin ko ni Pastor Pa o pamphlets nga inyong mabasa-basa, inyong matamdan. Okay? Sige. Lastly, maadto ta sa garden sa akong bana. Ako ipakita ninyo. Pero, sorry to say nga, nabiyaan inta na siya for 2 weeks tungod kay nagkaagilag po may ka ng pagsulay sa atong mga kahimsog sa atong kalawasan. Medyo affected sa kanang stress sa karong panahon na nga sa pandemic. Pero nindot kay ang garden, ako ipakita ninyo. Okay, magadto ta. Ako lang ipakita ang among lugar na bisan sa gamay, pero napuno sa mga tanong. Na ay saging, na ay usali siya sikwa, na mura din mini paris, na ay bayabas, na ay gamay nga tubo, na ay sili, na ay ornamentals. Oh, mura na rin siya mini paris ang among balay. Inutilay sa akong bana. Okay rin, ito tayo sa buwa. Kung kini siya, example sa atong continuous garden, nga biya, nga tubo, gitamnan sa akong bana, o ornamentals. So, nga rin kapita, na ay lubi, na ay
iba na nagdasok na sila din ha. Naikasla sa kilid. Dari sa front. Na ay guy. Na ay himacho na nga beans. Na ay grapes. Na is kilid. Na ay agbati. Oh, agbati. Oh, so gamay nila sa among asbang. Wala man magamit. Nananghid kami nga among gamito. No? Ni pinugdihan sa akong bana. Pero for 2 weeks, nabiyaan in taon ni. Pero karon nabalikan na sad. Ni ay sa front, alugbati. Gitamna niya og gabi. Na ay basil. Na ay onion, eggplant, alugbati, beans sa kilid, na okra, sagol-sagol na ni siya. Na ay pichay, gagmay pa ang pichay, kaya ang una ini na harvest naman. Curry pepper, na ay peanuts. Then, mauni siya sample sa container rice garden. No, nga gisud lang nato og isa available ninyo katong kung giingon nga. Buak nga planggana, baldi. Kami kay daghang mamig sako. Nakatigo man og mga sako sa bugas ug simento. Man man gisudan og yuta kay di man gud among kagalingon nga yuta. Then di ana, nikatay na ang sweet potato. Gabi na ay ubi kanang uba na asa sako ubi na dinha. Lari ang kalbasa na ay mais. No, na ay mais. Lari sa unahan na atay peanuts. Mani. So nindot ang mani imong ipuli ang sample na amoy mais. After sa mais, ma-harvest, mani ang ipuli. Kay, tuara ang mani. At ipuwint ang mani. Mani ang ipuli. Nindot na siya i-intercrop. Kay, naano siya kinaiya ang mani nga mo-fix sa nitrogen in the air nga magamit niya, no? Niya, nga himong mapundo sa yuta. Ipundo niya sa yuta ang nitrogen na sa air, iyang i-catch sa tungod kay leguminous man siya, mao na iyang kinaiya sa mga leguminous plants. Mo-fix sa nitrogen sa hangin. Di apoy lain diri. Ang kangkong. Daot lang ang kangkong. Wa pa maabunuhi og peanuts. Diya sa unahan na ana siya itanom din nga Bombay, pero sibuyas Bombay namatay, na ay gamay ng ahos, na ay gamay ni turok ko, no. So mao ni iyang garden. Organic ni siya. Tungod kay ang tanan nga niya sa kalibutan iya man sa Dios, siya wala na magkinahanglan o kalibutanong butang aron siya mahimaya. Ang atong mahatag sa Dios mao ang kamatinud-anon sa atong pagdaig o paghimaya kaniya ingon nga iyang mga binuhat. Sa pamaagi niini mao ang paghatag sa mga bunga sa atong mga pagpaningkamot. Karon halaran ta ang Dios. Gidala namo among hinigugma nga Dios ang mga gasa nga among giandam alang niining pagsimba kanimo. Itugot nga pinaagi niini, ikaw malipay kanamo ug sa padayon, ikaw maghatag og panalangin sa among inadlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Dawata kining mga gasa Ginoo ug panalangin ni kini aron nga magmalampuson gayud kini diha sa imong mga buluhaton dinhi sa kalibutan. Kini ang among pag-ampo sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Ang yutan-on ug langit nun nagdayon
sa Dios nga dayon, ang Dios samahan daygon mo, Anak, Espiritu Santo. Amen. Magbugas sa buntag ug sa kahaponon, buhat sa kaluoy magbugas kita. Maghulat sa ani sa dakong kalipay, dili na madugay nga nihunta. Ang alanihon sa dakong kalipay daduna karon. Ang alanihon sa dakong kalipay daduna karon. Magpugas sa hayag, magpugas sa landong, sa walay kahadlok sa dangatan ta. Dili na madugay, muabot ka nato sa dakong kalipay. Ang alanihon sa dakong kalipay daduna karon. Ang alanihon sa dakong kalipay daduna karon. Bisan pa may luha, bisan may kasakit, alang sa Ginoo magpugas kita. Kung buhat matapos siyang pahulayon, sa dakong kalipay ang alanihon sa dakong kalipay daduna karon. Ang alanihon sa dakong kalipay daduna karon. Usahon nato ang atong mga hunahuna o pagbati alang sa atong pag-ampo. Among Ginoo, puno ikaw sa gugma, sa kaluoy nga walay pagluban. Ang matag adlaw nagapadayag gayud sa imong kaayo nganhi kanamo. Gusa padayon kami nga magpasalamat, padayon kami nga mosalig sa among adlaw-adlaw nga pagkinabuhi ug ang among mga kabalaka among gihala diha sa tiilan sa imong trono sa kaluoy. Puna kami o Ginoo sa imong grasya, sa imong panalangin, ug pabatia kami sa imuhang presensya nga ania nagayod kanamo. Padungga kami sa imong tingog, nga dili kami angay magkabalaka, tungod kay ania ikaw kauban kanamo. Among gipangayo ang imong pagpatunhay gayod sa mga kinabuhi sa imong katawhan, ug ingon man pagpatunhay sa mga pagpaningkamot, sa mga patigayon, sa mga negosyo, sa tanan nga mga ginahimo sa imong katawhan, aron ang kinabuhi nga madagayaon. Sumala gayud sa imong gipasalig, padayon nga masinati sa imong mga anak adlaw-adlaw. Padayon usab kami nga nagpasalamat nga ania gihapon ikaw nagauban kanamo, nagagiya kanamo, nagalig-on kanamo, nagahatag sa kaalam aron nga masagubang namo kining among kahimtang. Ginoo, salamat sa gugma sa panimalay, gugma sa mga kahigalaan, gugma sa mga kaparyentehan nga naghatag og kahulugan sa among pagkinabuhi ilabi na niini nga panahon. Ginoo, ipalambo ang among mga kinabuhi,
ipalambo ang mga kinabuhi sa among mga kaigsuunan, ilabi na ang mga kinabuhi sa mga panimalay nga nagkalay-anay, ang uban anaa sa lain nga probinsya o lain nga dapit o lain bahinuon nga nasod. Ug kini nakahatag og kabalaka sa among mga kaigsuunan. Apan ang imong panganod, ang imong langit nag-usa gihapon sa panalipod kanamo ug pag-atiman kanamo. Hinaot nga ang imong pasalig nga dili mo kami biyaan ni pasagdan, maghatag kanamo sa comfort, maghatag kanamo sa paglaom nga bisan unsa pa ang moabot sa among kinabuhi, anaa gayud ikaw. Ug karon itugyan ko kamo sa atong Ginoo, panalanginan ug ampingan niya kamo. Magmaluluyon ug magmahinatagon siya diha kaninyo. Ipadanag niya ang iyahang kahayag diha kaninyo ug hatagan niya kamo og kalinaw gikan karon ug hangtod sa kahangturan. Amen.